sir. Asa to matulog? Shimen, mangita taglingaw. Nyagaw, masamay lingaw taron. Pangutan na si Wachileo. Grasgawa mo bakazay. Pakiala mo. Tama na. Ang importante makita taglingaw ron. Iwaan ng buhok, Semen, hinihina na istorya ha. Sanay na mo. Okay. Hala, nangal 4. Laaya ka ron, Huwag mo kayo mga estudyante ba? Basi makitan ko ni nila. Basi na ko mabuli karon. Bulok kayo na mo. Sanis ko karon. Bato ramingaw, pero nadigya po estudyante karon? Naagya po. Gas ko lang sanis ko. Asa, sure ka na makusog pa na itong negosyo na eskwelahan? Nga naman, nagduda ka? Makaisalig ni Aso, basta ipor ang magdala, sigurado. Ay, murag busy man sila. Mulabay na lang ko para dili ko nila mapansin. Stoy, punong! Asa ka pa dulong? Patay na. Nakitaan pa jud ko. Tubag tayo ng pungutanon. Pauli na ko sa mong balay. Hoy, nganong na pa makadriya? Kabalo ba ka na bawal na mo agay inganing orasa? Sir, working student manggug ko diri ah. At sa ka ng working student gani? Bobo ka. Ikaw, dool dire. Luhod. Ha? Pero sir, Hoy, dagag storya. Luhod. Load na lang miss kung di ka gusto masakitan. Lahat na yun. Tuma na lang. Luhod! agay. Nagkatay. Mao na eskwelahan niya gitawag nila Yengte. Basahon ako. Yengte School. Pangarap kina ko ning eskwelahan. Pero wala pa mga pang-eskwela oy. Isa pa, short akong kwarta. Mahal ba kayo mag-eskwela diri ah. Tapos isa pa, mingaw kay manunggay pandisal karon. Balin ako. Wow! Mogi na akong pangarap na school. Siguro kung di ka makaskwila, di rin ako makabalog basa. Ang problema ni Ron, mogi ka na yung yengte? Yengte. Tama ko, yengting siya. Sakit kayo. Pasinsa na kayo miss, kaya wag yun may lingaw karon ba? Kung wala di mo lingaw, tripanday ko ninyo. Lain po, ikaw nung ni Agi Tere. Working student ganino. Matsalay, unsa ka na ito working student gari? Bobo yung ka ba? Kapila na ko nagingon. Inganing orasa, wala na estudyante diri. Working student gani no. Mga bulok man ni sila oy. May pay bulok ani karon. Aso, bulok daw ta. Kabalo na mo sa inyong buhaton. Ayaw! Ayaw! Maluhay mo sa ako ah! Ayaw ninyo ka! Wow! Nasa na ninyo sa tigamit ako na! Sa saba ron. Marag na lagi kibuli. Ayaw! Amin na ba? Maluhay mo sa ako ah! Sige, kuhaan na ato sa muhilak. Amin na ba? Ako na pa! Hoy! Ikaw na kaputi! Dili ni mo ni ihatag! Nangatawa lagi mo! Ba't sili, natanggal yung bagos! Ay, let's go. Oh my God, lagi buli. Uli na na ako mga importante gamit nila! Ako ba? Wala sila! Di buling yung babae? Dili pwede na. Kaya as babae, di na nila deserve. Tama na na!
Kinsa man ni? Di mo maulaw, no? Upat ka lalaki mo tapos isa ka babae yung kitabangan? Ay pagkapel-pel. Pagkalapot. Ay, pagkapapelyadora! Kinsa man ka? Estudyante ka diri ah? Dili ko estudyante diri pero sobrang niyang ginabuhat. Di mo di ka estudyante diri. Ano naman ka diri ah? Di na ko matiisin yung buhat sa babae. Sobra na. Ay magtuwa na. Padayon lang. Sir, sala. Kaya mabuang ko. Oh, ay, bayot di ay. Sana all. Puwerte pa na kung 69. Pagkadakos lagay sa inatay. Bayot di ay. Malaila pa na kung nanay.